Nabalhog sa Mabulo Police Station ang usa ka seaman kinsa dunay waran sa kalapasan sa Anti-Violence Against Women and Children's Act of 2024 o Republic Act 9262. Ang akusado mao si alias Camilo, 37 ang pangindaron, kasamtangang nanimuyo sa Sitio Patag, Liboron, San Fernando, Cebu. Gidakop si alias Camilo sa kapulisan sa Mabulo Police Station 4 ubos sa pagpangulo ni Police Major Romeo Durano Kaakoy Jr. o koordinasyon sa Moriones Tondo Police Station 2 sa NCRPO pinagi sa warrant nga gi-issue ni Judge Roberto Padilla Buenaventura sa National Capital Judicial Region RTC Branch 86 Quezon City pinitsahan Marso 14, 2024. Ang akusado miangkon nga usa siya ka seaman ug gipasakaan og kaso sa iyang asawa tungod sa iyang kapakyas sa paghatag sa suporta. Dugang sa akusado nga nagkabuwag na sila sa iyang asawa gumikan kay sa iyang paguli. Buntis na kini nga iyang gidudahan nga dili siya ang amahan. Dugang sa akusado wala siya masayod nga gipasakaan di ay siya og reklamo sa iyang asawa. Giangkon sa maong seaman nga akusado nga naglisod siya sa pinansyal ug nadugang ang bayronon sa abogado tungod sa maong nga kaso hinungdan nga pakya siya sa paghatag og suporta ingon man ang pagtambong sa hearing kay didto man kini gipasaka ang kaso sa Manila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.